Giluagan man ang quarantine status, apan striktong ipatuman gihapon sa kapulisan ang mga minimum public health protocol sa mga sementeryo karong undas. Gibutyag ni Davao City Police Office kun DCPO spokesperson, Police Major Catherine De La Rey. Gidili ang pag-overnight sa mga sementeryo. Abli ang mga sementeryo gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 8 sa gabi ug gitugutan ang pag-extend sa pagbisita. Aron masigurong walay makalusot nga mga deadly weapons, kontrabando, armas, droga ug uban pa, ug aron ma-thorough check ang tanang mga tawo, magpatuman og one entrance ug one exit sa mga sementeryo. Mandatory usab nga naka-face mask ang mga muduaw sa sementeryo. At least kung ma-follow natin yan, haksay ang ato ang pagbisita diha sa itong mga loved ones, sa ato ang mga sementeryo. Sugod karong Oktubre 29, ipang-deploy na sa 37 ka mga major cemetery sa Dakbayan ang kapin 300 ka mga pulis, inabagan sa mga police auxiliaries. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyaman Aimee Genita, Tatak RMN.